Straight to the Now, point. atong karohon ha, kung unsa ka seryoso nga masulbad na to ning problema ha mga kagilaan, kining problema sa flood control. Makita na to ang dagan sa investigation sa Senate o sa House. Unya, makita na to unya, atong panidaan, i-evaluate na to, kinsa ang ipanudlo ni Marcos niining independent commission. Kay kung yung itudlo ni Marcos mahigala, more or less maka-evaluate na ta nga kini seryoso siya sa investigation. Ha? Ibutang ta na si Baguio City Mayor General sa CIDG na kaniadto, General Benjamin Magalong, Benji Magalong. Kung mauna itudlo, makaingon ka seryoso siya sa investigation. Pero murag managana pos Marcos ana, kaysa ako na nagigingon, panahon sa SA-44 nga kana sa may nag-investigate, hasta may gilang presidente na ligsan. Kuyo-kuyos Marcos, mga Marcos, ato itudlos Magalong, basi maapil ko kasadaan. Medyo kaduha-duhaan pag matudlos Magalong, anak, ba't siya mo ay credible ang napita? Ha? Kay kadaghan naman, og imong tan-awon ang background ni Magalong, wa niya ibaylo oy. Wa niya ibaylo mahigala ang mga pabor unta nga mahatag niya. Kadtong pag-investigate niya sa SA-44, siya mo ay gihimong chairman sa Board of Inquiry, isip chief mahigala sa CIDG, master man niya ng investigation. Criminal Investigation and Detection Group, siya mo ay head ana. Giufiran siya nga mahimo kang PNP chief. Ayaw lang i-appeal ni sadaan kining mo. Ingos Magalong mao may findings sa akong investigation, lisod mo sa akong usbon. Ligsan. Si Napiñas, ligsan sa Purisima, hastas Pinoy, ligsan. Nanogi mo na itudlo sa flood control. Nya maingon niya, ayaw lang i-appealan ng kining names that cannot be mentioned. Ayaw lang apila. May ingos Magalong, ayaw kay mao may nigawa sa investigasyon. Iyang gibaylo ang offer nga mahimo na siyang PNP chief. Unya napaylain katong panahon sa Maguindanao, katong sa MILF kanito, si Magalong bag-o dito. Usa siya sa mga colonel at the time, colonel pa iyang ranggo. Decorated colonel ni. Nga inay ma-promote, wa ma-promote. Kay doon na may mga hangyo nga wa sa musunod kay supak sa prinsipyo. So naa sa record anak mo nang pag ingon na nga kinsa may mo investigate atong sa 44 within the PNP organization, ang ilang itudlo sa Magalong yun. So within the PNP organization, kasabot sila kinsay credible na to dire. Parihara na to na sa mga sakop sa media ba day. Within the media industry, kasabot kag kinsay most credible din ha, o kinsay dili kayo. Anaon na lang dili kayo. Kanang ang inyong grupo ba kasabot mo, si Magalong may ilang itudlo. Sus, pag-investigate ni Magalong, tuod man, ligsan mga higala, away gipili, ligsan. O diya tandog itong Pinoy na apil kaligsan. Kay tinuod mo sa yun nga siya sadaan sa siya to sa 44, wa man niya luwasa. Yan, ditso man siya itong Purisima. Ditso siya Napiñas, iyang bypass may galang PNP chief niya sa Purisima. At that time, suspended mga higala sa ombudsman. Why gisantos Magalong? Muna karon kung itudlo sa Magalong, makaingon ta seryoso. Pero maingon gani announce Marcos nga, okay, nanatay chairman sa, may bawang to dayon. Pagtukod sa komisyon, ibawan to na yun. Ang mga tao lang mismo nga itudlo. O mo announce Marcos, okay. Seryoso tas tong investigation. Si Baguio City Mayor Magalong, may chairman, may head sa atong independent commission, makaingon ta kini. Kumbate, gini. Pero moingon nga, okay. Announcement, sugod na nga atong investigation, independent commission. Gwen Garcia, maoy atong... maoy muhid sa independent commission. Wa gaba. Nakaingon na ka, ay. Ato lang agi katawa mga sukid tig paminaw. Na karon kung seryoso gyud kan ing maong investigation, sakto tong giingon ni Tubit Tiangco, pag sugod pa lang mahigala, ato bang ipatawag si Saldico? Kasi Saldico, kanagong tanan ng mga anomalyada sa ubos karon mahigala, tuan na magsugod sa Congress, sa budget na magsugod, my God. Straight to the point. Asa man na maabot sa contractors, asa man na maabot sa district, kana mga flood control projects, gisingit na, gi-insert na dito sa budget. Pila may gi-insert ni Saldico's budget? 13.8 billion gi-insert dito. Daghang mga insertions nga nabutang. Nganon di man ipatawag Saldico?
Alangan-langan, langan-langan, hantod, nakalarga na to sa Amerika hinoon. Og seryoso mo sa investigation, unaha pag-investigate, kinsa may hinungdan aning na-insert ning maong mga budget. Kinsa may hinungdan nga nagbutang ini mo mga budgets. Kay kana ko mga congressman, mga senador, sila man dito mga higala, labi na ang small committee. Kana bang baykam baday? Tuwa na pang usbo na dito. Mabita na karon no, plano sa ilang ipatawag apel sa Grispo. Apel man sa small committee. Sila dito, kay ang usa ka congressman nga ikaw may nakapabutang og budget dinha, ang ila day ana mahigalang sabot matod pa ining testimonial at testimonies ining uban nga mga congressmen nga nisulti na. Do na kay bahin diha. Ikaw may makadawat sa komisyon diha. Nadaw, mo na nga usa ka congressman si Congressman Kiko Barsaga nga dunay personal knowledge in flood control. Iyon sa dapat ang imbestigahon og una si Martin Romualdez. Yato pa binawon ng video be. Agamay lang sige ko no names. Okay na. Sige, okay, kana. If anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez. Why, sir? Why po? Bakit po? Because he's now Speaker. And you think meron po ba kayong personal knowledge about his involvement in any of the anomalous flood control projects or any of the projects? I have some personal knowledge. Can you elaborate, sir? I will not be elaborating that yet. But I'd like for Speaker Romualdez to be speaking in the... I'd like Speaker Romualdez to also be involved in the DPWH hearings. Yes, I resigned from the NUP in the House majority, mostly due to internal party conflicts kasi I was implicated in a plot to remove Speaker Romualdez, which I deny. And I actually had no conflict with Speaker Romualdez prior to this. And secondly, nagkaroon kasi kami ng party meeting. It's mostly private things, pero parang di nagustuhan ng ibang kapartido ko yung naging decision ko or yung naging recommendation ko para kay Chairman Puno. Ano yung recommendation ng kay Chairman Puno? I recommended to him that he should, this was all based on limited information, pero I recommended that he should no longer be defending the reputation of the House of Representatives because that's only just furthering the damage towards his own reputation because it's up to the House of Representatives to defend itself. Sorry, can you expound bakit po recommend furthering damage? Because the more he defends the House and the DPWH anomalies, or the House from the DPWH anomalies, the more he makes it seem like we are complicit as a party in the said anomalies. Okay, sige. Katong portion nga si Romualdez may pauna. Sige rong. If anyone should be investigated, the first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez. Ganay. Sige, Fris. So, ang unang person nga ang imbestigahon si Martin Romualdez. Straight to the point. Sila man diha mo'y nakahibaw sa budget. Sila mo'y dapat unahon. Kung seryoso mahigala sa investigasyon. Purbida. Kadi kayo mga puyuyok tani, puyukon taning kalakiha.